Dr. Yana, mingaw kayo na. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, yes, good morning. Sir, nalak may pota na gamay. Chika mo. Nalak may pota na gamay, sir. Bahin sa yuta, sir. Oh, saan mo na yuta? Kanang, kung madugay na gida, sir, kinahanglan rilikot to na pungkutro, sir. Kung dugay na kinahanglan o irulokate? O relocate otro? Oh. Nga na sir. Subayon ang mohon, kay basic ahato ni taop ang mohon. Ay, kay dugay na mang gudang among kuan ko niya, ingon man among silingan, ingon man na irulokate ko, kay nabalhin na ang mohon, nawa pod. Oh, kay usahay, ibto na bang mohon, niya ibalance lain? Oh, mao gid sir, nga na ang mohon, sir. O na, delikado na mohon na lagan. Na, kasi maburusan ka na ba yan, sir, maburusan. Kailang mohon, di ba pasabot na imong gibalhin ang isibog di mo ang muhon, ang imong yuta, isibog, sad. Ang kanang muhon, ilhanan na nasa si imong yuta, pero di na mawa imong yuta. Marker na na? Marker na siya, ilhanan. Buot pasabot kung limbongan ni mong silingan, gikuha ang muhon, isibog para mudako iyang yuta, di buot pasabot ni dako iyang yuta. Kaya kanang muhon, ilhanan na siya. Ilhanan na, magpabilin niya puskot. So, in case na conflict sa pag pa, sa mga muhon-muhon diha, dapat na ninyo ipasurvey. Pero kung akong laro na, ang muhon, di na mao ang inyong yuta. Ilhanan niya na na diha ang inyong yuta. Sama sa kasal na kasama, Ramil. Okay, sama sa kasal na. Ang marriage contract, dili na kasal. Ilhanan na nagkasal mo. Ilhanan. Ang tinuod na kasal, katong gihatag ni mo ang imong kasing-kasing sa imong asawa o sa imong bana, pinaagi pagsulti, yes, ako kang gidawat na bana, yes, ako kang gidawat na asawa, sa atubangan, sa usa ka pari, sa usa ka pastor, usa ka mayor, diha ang tinuod na kasal, dili ang marriage contract. Okay, marriage contract, pwede mo na gisiyon? Muna sa magsulti, pero ang dogma, dili magisi? Ilhanan na siya. Dili na siya ang kasal. Ang marriage contract, masunog, ang papel, magisi, pero ang gugma, di yun magisi. Ligon, yung kayang gugma. Mabala ka sa Marmel. Hello, good morning. Morning ka sa Marmel. Yes, sir. Sa pangutana. Pangutana lang ko ni Atty. Palintino ba? Mayroon sa kumuhang trabaho ba eh. Oh, ang saman? Still ko ba niya? Award lang 500. 500? So na, construction? Eh, kaning mekaniko. Ah, mekaniko. Shop? Oh, tapos. Oh. Wala yung mekaniko naman. Kaya napin lang sa kumuhang inadlaw. Pila ka tuig na kagatrabaho? Okay. 5 years na. 5 years. Attorney, mekaniko. Dili siguro na regular? Ang 13th month pay, mandatory na siya. Mandatory. Oh, it's under the law. In fact, may proposal na tanggalon siya kung ang 13th month pay kay lisod ang ekonomiya karon. Dili pwede tanggalon, pinagi sa sulti sa usa ka Secretary of Labor. Kung dili pwede tanggalon ang 13th month pay, dapat utruhon ang balaod. Dinay amendment. Ang balaod binasulti ng 13th month pay mandatory. So, kwan ka sir, entitled ka sa 13th month pay? Wala mo dami 13 month daw kay kwan man kining apil na gusto mo ang nadlaw. Age, okay, dagko man pud inadlaw nimo no? 500 unya. Ang minimum sa butuan 3 kapin ra man, 350, 380. Skill lang eh. Ha? Pila? Skill lang eh. Mo nang isuildoan kag 500. Kaya ang minimum karon sa butuan, 350, 380. 320. Kasi ang iyang, ang trabaho niya kasama Marmel, di siya regular employee, kundili per project base. Okay, kwan man. For example, na imad to na sa kinan na guba, ayoko niya. Kung sa kinan, wala sa sweldo. Kasi na natin yung iyang posisyon. Ingo na ang inadlaw mo, sir. Oo, oh, namin tayo siya nito eh. Basta ikarga ng imong 13 month kaya ang minimum yun sa butuan, 320. Nga gisunduan kag 500, sobra kas minimum. Basta hindi ang ikarga na. Kung ako'y amo anak sa Marmel, tapos sunduan na siya 315. Tapos, itibo na ang 13 month pay o bayad. Kaya nga naman, para madisiplina ang mga empleyado. Kaya ang kita magod mga Pilipino ka sa Marmel, one day millionaire ta. One day millionaire. But pasabot pa, naikwarta, alagas to. Muna ang purpose, gidesign ng 13 month pay para at least maka body ibayan sa ito. Di ba, ihata ang 13 month pay usay kadua sa isa katuig. Mahinon sa December o sa June. Mid-year, bonus. Ang purpose, ana, para nakipanggasto sa pangpasko. June, para nakipanggasto sa pang-tuition sa imo mga anak. Okay. Muna so, yung actually, purpose. Si, wala nang itawag for savings. For savings. Pero sa kay gibayad naman inadlaw, what is savings? Wala nang itawag
why mawai ma mahot-hot ang ato mga empleyado kay sometimes why disiplina pinaagi sa pag-save sa ilang kwarta. Okay. Kasama sas. Okay, nay pangutan na lain Attorney Mark, ang akong mga ginikanan nagpakasal after na sa pag-anak nako. Ang akong birth certificate permado sa akong papa apan ang akong apelyido maong apelyido sa akong mama ug ang akong middle name nga gigamit kang mama sab. Sa dihang nagpakasal si mama ug papa, wala man usab ang akong apelyido. Unsa dayo buhaton Attorney Mark? Aron mausab ang okay. Ayang apelyido sa birth certificate. Simple na. You are ang tawag sa imong ha legitimated child. Legitimate. Dili kang legitimate. Kundi legitimated. Provided na katong gipanganak ka, panahon na day of your birthday, kailangan ang imong amahan o litaw, ang imong inahan, dalaga. Kung mo na yung sitwasyon ni mo, mananganak, nagpakasal sila after kanigawas, you are considered a legitimated child. So, unsay mo ato ni mo, kuwaon, magkuha kang kopya sa marriage contract sa imong inahan, human maghimo o buka ng gitawag o affidavit of legitimation na i-affidavit na pirmahan imong amahan o ginahan, i-attest to nimo itong marriage contract nila o imong birth certificate, imong iparehistro sa local civil registry kung asa ka ipanganak. Okay. Kung ipanganak ka din sa Butuan, adyan ka sa LCR, diyan sa Butuan, o dihan imong iparehistro para ang imong birth certificate pa otro makasuwat ito, you are already considered as a legitimated child. Nakanotate sa gilid sa imong birth certificate na gikasal ng imong ginikanan. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, go ahead. Tanong, saan sila yung kabahinan niya? Namatay naman itong iyong intoon. Iyong di, taon na buhi pa to, iyong daw na ang ko na niyang yuta, pero dagan sila yung zoon. Niya. Kay iya, sila ko na nagatima na itong yung inahan sa akong mama ba niya. Gusto nila, ilahon na itong yuta niya. Karoon kay yung zoon kay himpi ng mama na, subutong po sila na. Ilahon itong yuta sa yung zoon. Dayon? Pero niriak na sila karoon na hindi sila masugot na, hindi ko nga nang hindi rin mamampot mo na hindi mo din masugot. Muna akong di pumunta. Yeah, ito kayo ho na sa Maramel. Muna ang itawag na extrajudicial settlement of the state sa isa ka deceased na tao. So, ato katong ilang ipermahan tingali ka sa Maramel, muna itong itawag extrajudicial settlement. So, kung nabayada na ang mga buwis, mga estate tax, muna, mabahin-bahin ko ng yuta. So, atong klaro na kay, di ba ito makabaw sa ilang story yun? Basta kung mamatay ang ginikanan, dili na, yes, automatic padung na ang ownership sa mga anak, but dili na automatic matransfer ang titulo or mga dokumento. Dapat bayadan sa ang kato mga estate tax. Kung wapan na bayadan ng estate tax, magpabili na ang pangalan sa yuta katong sa namatay. Okay. So napagaday bayaran ma'am ha ng mga state tax taas pa nang sama-sama kong gisulti sa ato mga listeners, di man bot pasabot na daghang kayuta hayahay ka. Di man bot pasabot na daghang kayuta dato ka. Kay sa usahay magud ang kaning yuta sa mga mail, di ni siya asset liability. Usahay ang kaning yuta liability. Mag-ilog-ilog po ng yuta, humandaghan na yung obligasyon ng yuta ng mga property, so magpasabot na yung kahayahay. Kaya mag-ilog-ilog po ng yuta, okay ka ng yuta na mukita, pero ka ng yuta na nag-standby niya, why income, liability man na. So, kung mag-ilog-ilog po sa yuta, dapat inus ang ilog-ilogan ang pagbayad sa buwis ng yuta. Tama, dili kay mag-ilog na sa kwan, sa Byronon na lihay. So, ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino sa programang Attorney Mark Tolentino Audio on Demand. For free legal advice, please call me Landline within Metro Manila 7209-6203. I repeat po, 7209-6203 and mobile number natin, pwede kayo mag-text, tumawag or through Viber or WhatsApp sa 0917-329-5353. I repeat po, 0917-329-5353. And pwede rin kayong tumawag, mag-text or through Viber sa 0932-885-6203.
And please follow me sa Facebook page ko natin sa facebook.com/MarkTolentinoLaw and sa YouTube page ko natin sa youtube.com/MarkTolentinoLawBlog. Thank you po for following me and please support all my videos and vlogs. Ito naman yung kaibigan po ninyo, si Attorney Mark Tolentino.